my channel, Neneng Payat Vlog. So, manihapon ta mga kastil. So, kani among sudan, ginagmay na karning baboy, pinauga. So, dali na nagluto sa balay, no? It's me, ang cook. Ako ang cook, so, stipok lang mo dihatan, aw lang mo, ay nagkakaon ko. Yan. Ang rice na ako. Yan kay rice. Kamera. Oh no! Nabutang ko ba? Bitang nagalang pa ka. Sabaw ti. Sabaw ti. Di pa ka doon. Naimas manggod ang bagas. Naimas ang bagas ba? Ganun. Naimas ang kuan. Ito, naabot na yung mga kanang minimum yung mga word. Ay, 17 like agad. The word yan. Mga kaslim. Na mismo. Ikaw. President ako. Yan, mga kaslim. So, sarap. Tulak. Basta padagsalang na kita mo sudan nanin. Nakuha ko ma. Murag ka ng kuwanta. Mga pagkaon ba? Dapat More on gulay, mga good me. Kaya, kaon para healthy po itong lawas. More on gulay me. Straight. mahal doon. Yeah. Mahal lamang good po ang karning baboy karon. So, 70 to 80 ang kilo. So, isod kaayo siya. Sabi nagdaghan mo sa inyong pamilya, ang isa ka kilo ninyo, kaisara ninyo kauno ng 300 pesos. Kulang pagani ng 300. Nya, butangan pa ko lang nimong mga panakot. Butangan pa nimong panakot, so mga siguro mga 400 jud ang imong magastutan sa isa ka kilo nga pork. Dali kong halang din. Ngayon kong chili sauce. Kanang chili sauce po, gamira po nagahimo anak. Homemade chili sauce. Halang yun siya as in pure sili. Oh. Chili sauce. Naman ni kutsara dari no. Balin ako. Dong. Kain siya. Oo, kaon siya. Mahira mo ito yung biti mo. Yung karne nga uban. Isagol dara. Dua ka stick. Yung craving mo siyang pork. Murag mangita ni karong Pepsi ba? Nabili. Sabi ko para healthy. Donor. Sponsor. Kuma naman siya sponsor gani ha. Patak-patak. Panagsalang. Patak-patak ka. Tunga-tunga ta. Tulo ta. Isa man. Butang sakit, sir. Pepsi. Nya butang yung ice. Para ka isa. Tubil-tubil lang pa. Yung kanang sudan gani isa kanang mga kuan. Calendar ya. Baka mayapan. Makasipan daw na. Content ko makita. She was just like a dream.
luto kaya hindi mo balik din. Kanon ra. Supa lang ka. Ayaw. Pagkakarong ko ah. Sigam, kabalo na siya. Wala nga siya naman. Gusto na niya ba isang kaldero yung kaunon? Wala na. Tapete. Pero Tapete. wala na lagi na. Amo, ang iro na mo nga si Sky. Kulangan siya sa iyong pagkaon. Tama nga. And guys, thank you sa pagtanaw. Just like, share, and subscribe my YouTube channel, Nening Payat Vlog. So, thank you guys sa inyong pag-uban sa mga pagpaniyakon. So, bye-bye!